Hello mga ka-listeners, good evening. So, ang oras alas 8:48 mga ka-listeners. O pasensya kayo kay dugay kita nakasumpay aning dramahan no kining may buntag pa kang moabot kay gipangita gyud og maayo ang uban nga episode ani ang mga live streaming no pati daghanang kulang mga ka-listeners nga wala ang ubang live streaming ba or tingali wala gid puy live streaming anang mga adlaw ba kay subay nako wala gid ang uban nga mga live streaming nya subay po ko sila yung station kulang po ilaha magic ko na lang ni mga ka-listeners no para mahuman ang upload ba ako na ning editon nga murag way na panikamutan nga ma-edit siya nga mura bitaw og walay episode nga nawala no kay mantay mo koy mahimo ani kay ang uban nga episode o ubang live streaming wala gyud nya panikamutan gyapon na mga ka-listeners nga mahuman ako nag-edit bahala na lang mga ka-listeners ug naay mga kulang nga episode importante nga moabot kita ani sa katapusang sumpay no kay kuan medyo gikapoy po ko ning dramaha kay dugay kayo pangitaon banja ang uban nga wala na gid ang uban nga live streaming or wala lagi murag walay murag wa sila mag live streaming tingali ang DWHP ang uban nga mga kulang ba pero murag sa radyo nagplay gud siya pero sa Facebook walay live streaming wala nga ang kamutan ng gapon mga ka-listeners nga ma-edit siya hangtod sa katapusang sumpay no ay mo kabalaka kay moabot dito sa katapusang sumpay ani bisan og naay mga episode nga nangawala mga ka-listeners unya lang kung magbasa sa comment inig human sa drama no kay ang cellphone wala pud ga wala kaya diyan ta baglangan mga ka-listeners kay wa gyud tuplok-tuplok ni jahaw kunik-kunik na siya og Play Store niya wala na bay internet kay mga ka-listeners dito maglangan no kay nalangan na kita ning drama no paminawan niyo ang part 6 sa may buntag pagkahang moabot. Og karon ania ang laing sumpay ning atong sugilanon. May buntag pakahang moabot. Okay. Di na ko man luod kun inyo kung ubanan karon. Atutan ninyo sa akong apartment na. Gusto kong malingaw. Nag-inusara lang dyan ko karon. Bang, pwede pa akong inyo kong ubanan? Nisi, abi nimo. Okay na gid unta kayo ng imong gihangyo. Wa gid unta na problema. Kay kami sad gusto mo sad unta mi ikauban ka. Pero abi nimo, mao pa gyud pag-abot ining atong amigo gikan sa iyang pagsakay sa barko. O gibadjin ha. 2 years nga nagkalagyo sila si Hana. Maong ato na unang ihatag nila ang higayon para may mamat pag-usap nila ang usag-usa. Ay kumala ka kay next time, dili ka gyud pakihason kay gimingaw sa may amin nimo. Pero karon ato na unang ihatag nila, pwede? Sa sunod, dili ka na mo pakyaso, Nessie. Diba, Angelo? Mangitatag schedule. Ako mismo ang musaadi mo. Ako ang mupili sa gayon. O ako mismo ang mukontak ni mo. Okay? Dili ko lisod nga hangyoon, Angelo. Ipaniguro ko na ninyo. Kamao kong masapot. Ang ako lang untang gusto nga kung saaran ko, dili ko pakyason. Dili ko gustong mahiubos. Bisag kami ingon sa anak ni si. Mao magkintog yun ni kung mohimo miksaan. Okay, no problem. Sa pagkakaroon, dili nami magdugay ha, kay manglarga nami dayon paingon sa Cebu. Let's go, guys!
Murag sakop sa demonyo tong bayhana, unsa no? Babe, dili na to gubo na nga tong adlaw, okay? Mura manuog doon na radar tong bayana. Ingna nga napiksan sa gahom ni Satanas. Tiaw mong mukalitlag tunga nga dili na to damhon. Ay, my God. Dili unta ko gustong masuko. Kay kun buot hunaon, wa man gyud ko'y angay. Wa ko'y angay ang ikasuko. Kay nahibaw man kong way gusto niya si Angelo. Pero ambot. Ambot ka nang bupati naman kong kahadlok sa higayon nga ako siya makita. Bulgar man god. Dili makatago sa tinuod yang tumong ba? Babe, mamaulit na lang kita ha. Aron ko bahilo na. Sure. Ikaw gi matuman, babe. Oh, Langgring! Yara ko! Mga blin ako ka! Magdali! Okay na ka. Yan na kita. Yes, babe. Relax na ha. Layo na ta sa impyerno. Ay, pasayloon lang unta ko sa Ginoo. Sa pagkatinuod, dili unta ko gusto magbinaldita. Pero gitudluan man hinuon ko ni Nessie. Gitauran man gid ko niyag sungay. Paita bayhana may gugma. Mawadan mo dili ka disa. Kis mong tawhana ang makasalig niya. Ngawa pa gani siya panguyabi. Nagpagkita naman na dili siya kasaligan. Kanang yang estilo, makapahimo niyang barato. Mao diyang lihay sad ka. Bisag sa mo nakita nga dili na siya maong nisi kani adto nga makapasipok sa o kung magtan-aw ka sa itsura. Husto na. Di na lang sa ta magpalabig panaway niya. Basta, lihay lang yun, babe, ha? Di man yun nato may pawan ang panahon, no? Kay gamay ramang yun kaayon ng kalibutana para ninyong duha. Dili ramang yun niya nato may pawan nga magkatagbo na sad mo. Pero palihog lang. Lihay lang yun, please. Kay kung imo naman lang gani kong ilisan, babe, ayaw lang yun tong klasiha, uy. Pangita og mas labaw pa namo, aron dili sad ko mainsulto, okay? Babe, paminaw ha. Imposible kayo nga magpakabuang ko ni Nisi. Maog yun na itiman eh. Timan nila ha. Di abay akong saksi anay mo gisaad. Ako gi mo bitay mo masihip ka. Oh, padre. So, unang adlaw sa inyong panagkita og usab. Angay lang nga wag mo disturbo ninyo. Maon sa pagkakaroon, nga ni naman ka bro. Muhangyo una mininyo ni Hana ha. Nga amo ng duaw ng among pinuyanan ha. Ayaw kabala ka. Naarag hapon mi sa panahon nga mobalik ka nagsakay sa barko. Wa ka pa ba ibog nila ni Angelo, Nico? Bitaw! Kanuya sa nang imong kaugalingon dong. Hangtod karon, wala gihapon kay damgo nga magbaton og pamilya. Nanong wa, parehas ko yung normal ka tao. Aw, Dili pa panahon aron usikan ako ang akong oras para lang yun anang butanga. ah, Unya nagbahuman ang duha nako ka mga manghod do. Hagdon na ito na kong pamaya nga itong inahan. Isam sa imong pamayan. Nga ko magani uyab. Sus manang. Kanang babae naara na sa daplin. Sa inyong kanaghan, dili ra ko mahutdan. Maong, dili lang sa ako magdali. Kaya dili man bitaw lumba ang kami niyoon. Ako usang siguroon nga mahimo ng hayag ang kaugmaon sad sa atong mga igsuon. Ikaw, kung interesado lang unta ka, gusto unta ka na akong bawion. ayaw dong. Magunsa na malangon niya ko dong kung imo kong bawi ag asawa. Akong ginhawa, lapos langon niya sa bungbong. Oy, paminawag klaro yang giingon, oy. Nag-ingon bagud siya iya kung bawion. Bawion! May yang giingon. Aw, Mao na, ako magiginugunan sa utok ini akong maguwang manong. Nakabantay ka, nga bright man na siya. Bisag bubuo sa grado ng nabdan. Pwera buyag. Dili malupigan, oy. Dili ka makapasi ang kwintada.
Maayo unta di siya sa math. Oh, parisan pa na ko nga good in English. Oh, pati kayo, hasumagod. Perfect combination. Di ba, Dungsa? Kung nahusto patingali ta sa grado langgring, kanindot ka na itong mga posisyon tingali sa atong gobyerno sa. Basig ako pa'y na presidente. Sa kapilya. Bangag sa ilong. Manang. Sa nasod! Presidente sa nasod ba? Unya, ikaw sad ang kuan, gobernadora. Kaluod. Kaluod. Lord! Oh, di ba? Nindot kayo. Hay, God. Mali resulta sa sayong date kanyan to. Hay. Mga kutob lang tas pangarap ini. Pero gusto sa unta kang magkahupang rigog eskwela, Manong. Hain. Parang naong nga. May belas tagay. Tagay gaya na. Nay, panahon dong. Nah. Kanang imong giplano para namo. Adto na lang yan ihapak sa among duha ka mga anak. Babe? Gidaman ay. See you. Kinsa man kay unod sa dam ko ini? Ha? Murag nindot tingali kayo ang imong damgo gabi ino. Kay nindot king paminaw ng imong katawa. Murag lingaw kayo ka. Kaya mo man kunong gisigihag kis nga akong dunggan. Yan ay bawa bitaw kang gilkanon kay ko kung kini imong hilabtan. Sorry, babe. Kay sinisige akong kadamguan. Ang akong gipaabot, nga mulito ka ugngan. Ha? May nalang gani kay wa kyud. Hubad mong katawa. Midahin lang sa kaghagok. Kining hapit naman sa day ko mubiya ni mo eh. Babe, Di ba? babe, last na ning largaha ha. Ayaw nag-usap ha. Kung saan man intaw nato sa pagtipuok og pamilya, kung ingon anak nga tuwa ka pirmi sa layo. Di ko bidyahan sa tas panahon sa. Dugay kitang nahimong amahan o ginahan. Bitaw uy. Kung may anak palang unta ta. Busamot. Ya dili na gyud ko magpalayo. Katur mas kung kanahang babae nga mo'y nakaingon nga bidecide lang yun kung manakay dayon para wa na siya samukol og dili na magasto pang imong konsensya. Sa pagkatinuod lang, babe. Naglagot pa ako sa nahimo na akong reaksyon. Sa pagkatinuod lang, wa ko makauyon kung nganong gisakyan ako ang gipatin akong kahadlok sa pagkakita nako ni Nessie. Mura na hinuon kong nawad anong pagsalig sa akong kaugalingon. Sorry, babe, ha? Pilan lang ka adlaw og mubiya na sad ko. Pero promise, last na ni, okay? Ayaw na kong biha eh. Huy. Sige mga ginoktok. Mao pagani pagkika ni Angelo. Gimingaw naman kung maayo niya. Para na ko, dili kita mo angay maglagyo, Hana. May negosyo nga gibili ng imong ugangan. Muna lang tayo atubangon ni Angelo. Dili kay manakay pa sa barko. Maghatag sa di mo kabalaka. Naibaw kong dili isa yun para sa usak asawa nga maguna-una kung unsa na kay sitwasyon siyang ba nataliwa sa dakong laod diin siya maglawig. Gasto ang imong konsensya. Tinuod na. Sa laing bahin, dili mo sa kung kabasok ta ni Angelo kay maumagid na iyang ipangandoy sukad pa kanito nga magsiman gid siya. Abi ni mo, wa ko makasabot inig pauli niya. Kipati man ako nga di ako gusto nga malayo siya. Kung muna, sabutin na ninyo. Isulti na ni Angelo. Siya mismo kabiyaon dili na ako, Nico. Siya mismo miingon nga kay nakauli na siya.
Mawili na siyang mubiyan ako og usab. Mong ako siyang giingnan nga mauna ni ang last niyang pagsakay. Wa na'y sunod. Excuse me, sir. Pwedeng mo join? Oh, uy, Surprise? abi ni mo. Murag kag yung libgos. Bisag asa lang motorok. Correction ha. Ingna, nga nganong dili magyud makaako ang Ginoo sa pasakit nako. Dili magyud siya makaako aron ko pakyason. Tungod kay buutan ng Ginoo. Nya, sa ba ni? Magbarog ba lang ko? Why? Oh, please, sit down. Thank you. Unsay gusto nimong kanon? Ikaw unta kung pwede lang. Kumusta naman ka? Nagsige kong paabot nga manawag ka pero wadyo ka mo contact na ako. Nga naman, gibawalan kang hana? No. Ang dili ingon na ng akong asawa. So, ako nasad karon ang panahon. Ha? Huwag ko mo insist atong miingon mo nga kinahanglan nga manlarga dayon mo sa Cebu. Ako gipaminaw ang inyong gisaad nako nga mag-schedule ta og laing panahon. Og ikaw mismo ha, misaad ka nako ana. Nga ikaw ang mo contact. Pero tingali, wa ka magunok tungod kay gibubo pa nimo ang tanan mong panahon kang hana. Right? What is bagong dunggo ko, di ba? Mong kinahanglan pang mamawi. Ansa no? Pero karon, dili na tingali ko ni muli kayan. Oh no! Don't be afraid. Binakughain ko. Yari ka sa safety nga dapit. Wanna take a bus? Dali. Magtungan taadan. Unsay? Muna kang si Adan sa paraiso. Hubot-hubad. Dali na. Mangaligo na ta. Aron mapugnawan ang atong mga lawas. Nga puno sa kainit kagabi eh. Come on. Ilami sa tubig. Ay, may kalamig na ako. Oo. Basta may kalamig. Baking coffee. Dreams fulfilled. Oh? Yeah. Oh, I wish nga madilawan kitong na ko ang kalipay. Uban na niya. Dili na ko ikakuha ang pag-angkon sa tinuod ng gugma. Gugma ang gitukod na ko at gukuron ka. Aron patulan ka kanunay. Tugtungod sa mga gugma. Huwag ako nang napamatudan ni Sino. Thank you for letting me know.
Brilliant meaning of fulfillment, Nessie. Nagluya lagi ka. Okay ra ko, Nico. Ayaw ka pala ka. Nagkasulti mo si Angelo. Nag-video call. O ibo siya kisultihan sa imong gibati gahapon. No, di na ko gustong disturbohon si Angelo. Kutob sa mahimo, di gina ko siya tagaan og kabalaka. Gusto ko nga pang good vibes ang balita nga moapot niya. Pagkaswerte ni Angelo, nga mao ginakaangkon nimo. Maong kinahanglan gyud mo patidud ano siya sa tanang panahon. Wa ko'y pagduha-duha sa love nga iyang gipahinungod nako, Nico. I know Angelo loves me so dearly. I'm so happy for you, Hannah. Nessie, Ang sa'yo mong plano. Kalimtan sa usilang kapag pamilok ang nahitapo nato. Wadun si mong nawa na tungod kay, Nessie, please. Doon say nga isipon lang nato nga damgo ang tanan. Huwag kang wadun sa kalimot kay dili gyud ko makatugot ni Ana Angelo. Oh. Tao ko nga may dignidad. Dili ko papahing payaran aron inaghuman sa kong serbisyo. Imo lang kong ingnon nga pila. Ikaw mismo. Miingon nga imong namatud-an nga perhen pa ko. Maong palihog lang. Ayaw kong iparehas sa usa ka duwaan. Nga human nimo gamita o gipulan na dayon ka. Imo na lang ipadapling aron ilubong sa kalimot. then tell me, unsay angay na kong buhaton? Aron dili ko makapasakit ni mo, Nessie. Isipa ko nga ikaduhang asawa. Ha? Correction. Okay kung tawgon o kapit. Ang importante, nga naara ko sa imong kinabuhi, Angelo. Tuwid kay human sa nahitabo nato. Ako nang ibati, nga dili na ko gustong mawa ka pa sa akong mga mata. Ako nang giangkon, ha? Ako nang giangkon nga love ang nagtukod nako aron padulan ka kani adto pa. Akong bakwion ang akong giingon. Nga tuyo lang nako kani adto nga masuod ka as a friend. No. No, Angelo. Love ang nagsugot nako aron mapabaga ko sa akong naong kani adto. O karon. And believe me, may samot pa gid ang akong love team mo. Karon nga imo na akong naangkon. Pangyo lang. Patangi ko gigayon na aron masulban ako ang sitwasyon, okay? Dili isa yun. Pero uwahin ang tanan aron akong atrasan. Ang ako nag-ihangyo nga ayaw pagkimuglakang aron maabot ang itabuas sa akong asawa. Isalig na ako ang pagsulbad. Ang pagsulbad ng tanan. Okay pa, Nessie? Okay. Wala problema basta magbinuotan ka lang, Angelo. Ang ako lang ipahinumdum ni mo. Nga ayaw lang dyan taong ko kalimti. Kinahanglang itisukid ni mo sa imong hunahuna. Nga parehas ni Hana. Magpaabot na ko ni mo, Perpi. Good. Huwag akong ipasalig. Nagalipay ang imong matilangon kanunay uban ako. Buhaton ako kutob sa kumahi mo. Nga malabuan pa ang serbisyong gihatag ni Hana diya ni mo. Ayaw lang kitang kong pasakiti. Kasi bakog imo ka ng buhaton. Ipaniguro na ko ni mo.
nga makahimo kay ko sa pagguba sa inyong kinabuhi niya na. Oh. Yes. Nga dili siya ko musugot ng malkansi ko. Ayaw kalimti. Virgin sad ko nga imong giangkon. Maong, may papilis mang kuuha nga ikapamatuod sa uban nga doon ako'y katungod sa pagkunit nimo. I don't give a damn. Basta kay ako usad ka. Dili kay kang hanara. Is that clear, honey? Day, hana, day. Diyos mio. Hey, pastilan, mitaas nga kabuhi ko. Kuha sa kong tubig kay paimno nato siya. Sa ko sige to, no? Ay, si Hana. Hey, Day. Tubig, day. Yun na, day. wala na. Hey, por santo. Diyos Salamat, Manang. Hey! Pastilan, kugangan ako lagi dong. Saka kong kabuhi na ako kiting. Kay, mahugit paglabang na ako sa sopa nga iya nga gigdaan kay mugawason ta ko. Yang kalit bitaw siya nga mitili siya tingog bitaw. Kaging ko'y haskang kulbagin ako, tindog buhok na ako. Hana? Ngano? Han? Bati. Nagdam ko ka, bati? Ay, ganiha. Lamig yung kaniya katog ni sopa. Bugwa lagi na ako sa tandog. Bisag gusto pa ta na ko siyang patilaw sa paborito niyang avocado ba. Lagi palit ni Berto ganiha sa iyang pag-jogging. Nakaagi mo kung siya punuan sa evergreen nga avocado. Good. Oh, mau. Ako rin untang nga gilabyan pero mura mahinuog nagpangamay ang abukado nga dito na kuslayo. Kay ako man ay numduman nga ganahan kay si Dayhana ini. Mao nga ako gyud gibalik og gihangyo ang tagiya nga mopalit ko. May gani kimi sugot. Do, Hana? Unsa naman ka? Kung unsa man ang unod sa luta mong dam ko, kalimti na. Kaya dili na tinuod. Pero murag yung tinuod ni ko. Ha? Mayo lang utang dili mahitabo. Kay tunar ba ko'y damgo nga nahitabo diha sa ko pagmata. Unsa? Oo. Bisag ako wa makatuo nga matinuod. pero natinood yun. O Manong, maong nahadlok ko. Baraw! Ayaw in taon, Lord. Ayaw gitin taon itugot, Lord, ha? Tingali gusto ka mo simba. Tara. Manimba ta ninyo. Ato nang isumbong sa Ginoo ang nagkahatag kahasol ni Hana. I don't want to lose you, Angelo. Kung si Hana, okay ra kain niyang malayo ka. Ako dili. Wa ko malipay ang imong trabaho ang gisudlan karon. Oh yes, dakong kwarta. Pero kanang imong isugal ang imong kinabuhi. Naglatay sa usa ka lugas lanot ang imong kinabuhi sa imong pagsigiglawig taliwa sa dakong laod, Angelo. Risko kaayo. Way kasiguruan nga mauli ka pa nga luwas kit permi. Mao mahimo pa. Biyain na ng trabaho, ah. Uy, Hay, madigi pala pinihana. Ikaw o ang kwarta? Kadato na nimo. Unya wa pa siya makontinto, ana. no. Wa magtukbon ako sana. Aron man na kay kog barko ni si. In fact, naibaw kay ko. Nga supak gid unta sa iyang buot nga padayonon ko ning trabaho. Pero gihangyo na ko siya. Nga tagan ko gigayon nga ma-experience naman lang og kadiyot ang paglawig. Nga ako sa magamit og kadiyot.
ang akong giskwilahan. Og misugot siya sa dakong kasayon without thinking sa iyahang pagsanong? Mamiligro ka. Stupid. Dili lang natutas o ng istorya, be. Pero tumana ang akong giingon. Nga undangan na na. Aba, undang yun ang natrabaho kung dili ka gusto masuko ko nimo. Kumusta si Angelo? I hope he's fine. Wa pa magkatawag. Basig busy gyud kaayo. Namo time kung gusto gyud siya. Magpasalamat siya nga dili ako ang tipo nga demanding kaayo. Tinuod na. Di ako believe gayon nimo sa imong pagkamasirabuton. Mao nakaingon ko nga swerte gyud kay si Angelo. Pero nganong ingon ka adto nga akong damgo no, Nico? Ngano? Unsa man kiday imong damgo? Naabtan ko nun ako si Angelo nga nakig-love making sa usa ka papay. Ha? I wonder kung nganong sa daghang nindot nga esena nga mahimo na ko makita sa akong damgo, mao pa gyud tinuod ay misukat sa akong mga mata. Bunga ra tingad to sa imong kakapoy. Bisag unsa naman lang ko imong gibuhat gani ha. Naaman unta si Manang Ida nga mahimo og nimong suguon. Imo bagi pangunayan ang ubang mga gibuhaton. Ngano? Tungod kay gimingaw nasa kayo ko sa kumpana Nico. Og parehas gyapon sa una. Sakit kaayo nga kamingaw ang akong gipati para niya. Mura pag gibati na ako nga dili na siya nako makita og usab. Uy. Iluman na ha. Ayaw paon dayon ni lang una-una Manawag pa ka siya nako Nico. Ganun dili good. Tingali tinuod niya ang ilang kiingon nga ang seaman in every port report. Binuang. Tuo kasi nultihan ang mga marama. Di gyud ka matinta sa uban si Angelo. Hana. Di ba ikaw ay nag-ingon nga imo yung nakita ang love kang tinuuray ni Angelo? Oo. Pero tao ramang gud siya Nico. Kung tinuusap kang nagmahal ni Angelo, wad-unin mo ang utang mo na una, Ana. Hey! Hilak mo ka. Ana, ngano lagi ka? Wa ko makasabot sa akong kipati, Nico. Ganong di aman ako ang kahadlok. Kuwang ka na bas pagsalig sa Ginoo? Misalik ko. Pero ganong mura man ko kisungog, Nico. Ana, let me warn you. Nga dili makaayo sa imong health ang ipakita ni mo karon ha? Sorry. Kung love ni mo si Angelo, hindi ka mangita og paagi nga maguba ang imong hunahunaan. Ayaw itugot kung masakit ka sa walay igo hinungdan. Kaya dili yun ay kalipay sa imong bana. Be strong. Sa problemang hanas ang lawas, no? Kambay kay kinanan. Mihugo gid siya. Abi na ako rin nakabantay. Wa lang yung kumutabi kay tingalig imo na salon niya ako kasabaan. Malimot man ko kausahay nga di ba kayo nang imong isulti ba? Mao nga asawa ko. Ako yung katungod na pagpahinomdum nimo, di ba? Oo, gani. Dihete ka gani laliso na. Pero langgring hangyo la sa rin taon nga kung imo gani ko nga pahimangnuan sa akong sayop, ayaw la sa pabati ang uban kay mahilaw ko langgring. Aron di ko maginingon ana, pagmatngon ana imo lihok. Ay, Hmm. ayay. Asa na to snikog siya na? Ay, mo paso-paso lang ko to sila. Paugnat sa mga kaugatan. Ako to istoryahon si Hana. Bayan Susa, Na mas maay magpa-examine siya kay tingalig unsay sakit anak niya. siniko ang paistorya ha anak langgring. Kay mas maminaw patingali si Hana. Kung sa'yo gusto ni mo kanon, kung sa'yo akong andamon para imong snacks,
Di ko mukaon. Han, kamay ra ba kagikaon ganyan sa paliud to, ha? Wa man kukuy ka na. Ayaw pag iningunaan na, day. Gusto kang andaran mi sa imong bana? Wa ka man gani makakitaan na imong naong sa amin. Ako na mo ingon mo, ha? Ha? Muna kag jis panas. Usa ra kahakop sa akong pahadang imong dagway tungod sa kagamay. Ang dili may mo nga mabalibad ka, ha? Magpaluto ko. Ugpos pas ni manang ira. Ayun nagkasulang imong makuwang, uy. Ano di pagsigig balibad? Kung mao naman ang gani na, biyaan ka mo din eh. Unsa? Dili ko gusto nga kami ang manubag sa imong bana. Kung maunsa ka diha simbak ko, tungod kay panuyan mo ang imong pagkawa ni mo gana. Nico, wag yun din ako tuyo ah. Maong aron maglagi pagsiguro. Adto ta sa doktor. Ayaw lang good. Kaya raman ko din ako. Kaya ba ori eh? Kano sa pa man ito mulihok? Unya nagkalit ka ti urok diha? Nahinumduman lang noon ako ang akong dada. Masuko gito siya kung iyan ang makita nga magtimi-timi ko og kaon. Concern man gud ka ito siya sa akong health. Sa health namong tanan. Mutuo ka ba kung ingnon ta ka nga vegetarian to si dada? Dito hilig sa karne. Maong himsog kaayo siya. Medyo taas na og edad ha, pero kung makakita ka niya, makaingon ka nga murag maupay pag 50. Naaraman di ay na. Unya nga wa man nimo sunda ang maayong hilig sa imong amahan. Wa ko makasabot kung anong kalit ka lang naluya. Nga, karon ba sa pagbalik ko sa kay ni Angelo? Abi na ko, okay lang nimo ang iyong trabaho. Tigid unta. Pero ako na lang siyang gisuportahan tungod kay naalagi diha ang iyang gugma. Habi nimo sa pagkatinuod lang, wa may labot ang pagbiya ni Angelo ining akong gipati ron. So, doon na kayo lagi pamati. Pero gusto man yung patuon nga wara. Nga okay ra Tungod ka. kay sa ako nang giingon, dili ra kyud serious Nico. Basing na alam ko'y sinus. Kay kana bitong magsaka ang adlaw. Kana yung gikan anang alas 10 sa buntag. Magsugod nagduog-duog ang akong mura kong kalipungon. Maong madali-dali gid kog higda. Unya, maingon ka lang, there's nothing serious. Paminaw ha. Ugma sa buntag, humagpamahaw, maglupad ta. Ngano? Naungo na data? May patikalig mga ungo ta. Aron di maglabad ang imong akong Huwag gani ko magminyo. Aron way asawa o anak badlungon. Pero ni anoon ka. Suko ka na ako? Masuko gyud ko kung ugma, mubalibad ka sa kung gusto nga magpa-examine sa doktor. Hello, honey. Honey, I love you. Abi na kog mao na to ang katapusan na itong panagsulti sa diha nakalarga ka na. Abi na kog imo na daing kong gilubong sa kalimot. I miss your hugs and kisses. Really? Wait for me. Palugi ang imong gisaad. Nga dili ka na mo sakay sa barko. Haba? Magtukod na lang tag-negosyo dali sa Manila, okay? Uy, Naunahan ko na. Mutok-tok no ginunta ready na ko. Asa man ka? Oh, tanawa ka ra? Ingon ka kadadon ko nimo sa doktor. Oh, abi na kong doon lang kailang lakaw. Wa pa lang ko nimo hadlo ka nga imo kong biyaan kung dili ko mutuman sa imong dimhan nga mga tuta sa doktor. Bahala na urod maunsa ko. Unsa? Mag-istorya ng tarong hana. May lain ka bang problema? Gawas anang imong gibati karon? May kalabutan ba ni Angelo? Malakaw na ta sa dili pa ko muhilak. Tubaga akong pangutana. Ayaw na ko pugsa, please. Pasagdi na lang ko nga mo'y muam-am sa akong kaugalingon ni ko. Sulti ko. Ayaw na. Kay tingalig mo ingon ka pa hinuon nga nabuang na ko. Lalo kami musulti para nako. Look, hana. Kay gibilin ka na mo sa imong bana. Bakul ako nang giisip nga ako kang obligasyon, ha? Ang akong tulubagon kung maunsa ka. You know what? You're getting so sensitive. Nga naman ka, ha?
Huwag yung nakita ng rason aron mag-ingon ka anaan. Sorry. Pero nganong dili man gyud mawa sa kung hunahuna nga akong nadamkuhan. Nganong mura magdaay magpunay og hunghong nako nga tinuod gyud to. Kag kinsa man ka motuo? Kag Satanas o sa Ginoo? Abi ni Mohan, gisungog ra gyud ka ni Satanas. Gusto niyang lubugon ang imong nauna. Mao ayaw gyud padaog. Kay ikaw gi alkanse. Kamang, manglakaw na ta. Dili na to usika ng oras ana mga butang nga way hinungdan. Wad ana si mong nauna. Nanglakaw lagi sila. Nanglakaw. Ay pasad di, uy. Pulos na bitaw to dagko. Nganong waman sila magpa-drive nako. May makumudrive. Mura ba yung nalain ng timpla sa sinultena ng usan ni Kuan kinibilan kakatabang nila? O sayang bana? Ano, ang sabig sulti? Aw, wa mahinoon. Ego raman hangutanan ako kung ngano kuno nga kung may lakaw siya na siniko raman gyud kuno'y dadon. Watay labot. Mao ba? Hain mo na sa duhabi. Istoryahon ko na sa dili pa sila mo sayo sa atubangan nini ko. Asa ka. Hoy, hoy. Asa ka. Ay, paglunod, dera ka. Layo kong tigil. Pasag di ko magkagsulti ana magtiayuna nga kamera. Diha ka og paminawan telepono ko tilig manawag unya to si Hana og si Nico. Ay, saga, langgring, ga. Ayaw, sigdali-dali katingalig. Masungag kusbana ni Talia. Kumedya na to nga akong gisulti ni Moy. Ako na to. Unsa? Kumedya, joker ba ako? Way nga kang prank to? Prank! Ayan! Prank! Maayo kay kada, kamausig kada. Ikaw Muras na ganig mga batanon. Ay. Ay. Gilay, manggog ko nga na. Kuhan kini nga, nahuman na sa akong trabaho. Da. Kaya nga akong pudoy, mong gipislit. Kuwan? Ay, ayaw ha. Oo. Ayaw ha. Ay, mga nga, gipislit mo akong pidoy, pero nakakita ko buwan. Di kay bitulang. Pawara sa ko tubagan Berto. Langga. Inatuli ah! Salmanoy! Hay! Unsa naman kayo ni dagway nining akong junior kung tulion ko nimo sa ikaduhang higayon. Ang ulo ini mo rin hinunog kubra kadako ida. Dali. Aray! Aray! Ayaw, bitarang pulo na ako lagi. Ay, mawaw ko. Magtanaw tao si Talyaog panong langga. Tao li respeto sa iyong taon ko. Ingay mo ba na bisag gamay lang ako sa gano tao? ikaw nagrespeto ba nimo? Ha? Eh, Tarong istorya sa gulan nimo kinabaw. Bising Hindi kita. nagipinto kapag tabi nga di tinuod. singkitan ko mo. Laki ka man unta karon chisbuso ko makayo. Tungod kay laay kaya nga ang kalibutan ko nulay chismis langga. Hello! Sinuon mo lagi na imong mahibo? Ang pagpunag pakalog bita? Biyay ko ay! Gikampay na kay ko nimo! Langga, Unsa? malingaw raman ka na ko kadyot kayo ba? Di ba? Nga naman na. Nakabantay lagi ko nimo. Unsa man? Nadani kas kidhat-kidhat ni Panyong. Unsa ka mo na napaka? Tikiraw tako ida. Pero bingon ka ganiron nga. Kamunas Panyong. Mahimog ikong dako nga buhaya o kanon ka mo duha. Panuaya ka? Imo pasagina na tawag ha? Usa, klaro kayo. Nakita na ko sa ko mga mata, nakita na ko. Atong nagatubang taniya. O siyang asawa. Nagikidhatan ka na tawana. Uy, pak-anak ka! Dili kay ako nagikidhatan ni Panyo kung dili kitang duha. Wa tuyuan ang Panyo nga kidat-kidat mo ang ka! Daingon siya anak tong kay kakao ka salin sa ilaga, manyaga ka! Ibo kong barato ha? Ha? Ibo kong himong barato, karon ka, karon ka. Wata ko diha! Langgring! Ay! Psst! Hoy! Langgring! Congratulations, you're 2 months pregnant. Nico! Himuon ko ning sorpresa ni Angelo. Oh Lord! Mayo gani kay wa ko magpatakag tumarog tambal atong mga hikayon nga naglain ng akong gipati. Pero wa gid ko idea nga mabdos ko.
Tungod kay nagsige man gud ang akong regla. Pwede wa man ako ma-experience na ilang giingon nga morning sickness. Wa sabi makamatbol nga naganga ka. Mura ka gwa. Gawas lang nga nahimo kang sisitibo kayo. Han, siguro gid kaayong malipay gid to si Angelo. Nico, huwag gid ko'y kabutangan sa akong kalipay. Pagkabuutan sa Ginoo. This is the best gift nga akong nadawat gikan niya, Nico. Dili ka na unya magbingaw. Kay naa na hadla ni mo sa maabot. Mutambal unya sa imong mga kamingaw ni Angelo. Dili, Nico. O si dili? Karon nga naa na may umaabot nga anak. Di na ko musugot nga magpalayo si Angelo. Gusto ko nga kaming duha ang magtinapangay sa pagpadako sa anghel nga gihatag namo sa Ginoo. Karon nga nahibaw ka na sa maabot nga mahimo ka na rin inahan. Kinahanglan duplihon nimo among pag-amping sa imong kaugalingon. Ayaw gud itugot kapag pakataho kag anak nga masakiton kay siguro yung dili gud malipay si Angelo. Oo, Nico, mag-amping na ko. Labing siguro duna ka nagagiandam nga ngan sa maabot niyong anak. Kung swertuhon nga laki, mahimo ninyong unang anak, unsa ihatag nimong pangan? Andre. Manang! Manong! Uy, naunsa ko eh, gano'n ko eh. Ha? Naunsa ba ka? Hay, basta na. Manang pahalipahi ko. Ha? Mabdus na ko. Unsa? Uy, hambog ay. Hala, uy. Kalain. Ay, sorry, day ha. Nakalitan lagi ko, day. Ha? Murag di ko katuo, manggod. Kinsa marong babang nagpatakaog nga nga. Ha? Sabi! Kinsa ro ka ko tip-tipan? Kadungo ka diri, ha? Murang nagbigni na sa tigduha na. Wala dongoy. Mga kuanit, mga lamas-bas magtiayon ba? Hey, dong! Hey, dong! Mura ko Amerikano sa bitaw do kayo usahay man ko dong kanang lahi kayo mong kinabuhan naman, kinabuhi. Pero okay raman Miss Langgring, di ba Langgring? Okay na lang. Kasi okay na lang. Tugan mo sa doon ha. Ay, sumayaw. Nagkubat na sa mong duha. Ay, dili unta. Kung wa para siya magpatakag, pasangil na ako nga dadani ko ng kumpanyong. Kisa pa yung... Kanang usa sa atong mga katabang? Oh, good. Amana, good. Dadani ko ng kuskinat ni panyong. Hoy, ayaw binuangin ng taong hilumon ha. Kaya kana rabang klasiha, ang humo ka ay mupatay kung dili makasakay ay ng sakit ninyong kumedya. Baog yun day akong gikalagutan ang ganiha. Kanabang biklon ang mga taong way na himusa niya. Bantay ka lang niya. Ganiha, nasakpan niya ako sa panyo nga, mililiog, naminaw ni mo. Ako nga doon. Tara manong. Ako siyang pasabdon. Bida. Tanawa na gini ang tao nga gusto ninyong kumedyahan. Ayaw mo pataka. Kaya dili man gani na magpataka og duol. Kung dili tawgon. Tara manong. Ato ni sulbaron ha. Sa wapay na hitabo. Sige. Tana. Manang, sige manang, magtinabangay tagluto. Magsahot ang tanan. Kay lipay gyud kay ko sa gasa nga gihatag nako sa Ginoo. Babe, I miss you so much. Happy lagi kay ka. Nagbinag-usab ka no? Ngano, mas ganahan pa di ka nga mag-uol ko? Of course not. Unya, Ayaw na ko natagiglaing kaulugan ang akong gisulti. I miss you. gusto na kong birahon ang mga adlaw para mauli ka na. Naghinam-hinam na ko sa imong pagpauli, babe. Usay po ni Angelo. Labing siguro nag-ambak-ambak to sa sobrang kalipay. Unsa no? Mo pa man gud na ko sultihi. Ha? Pananglit makahunaw na tug panawag nimo. Please, Nico, ayaw na siya tugani sa akong kahimtang, okay? Gusto na ko siyang supresahon sa iyang pag-abot, Nico.
Wa ko makasabot kung sa imong plano. Himuon akong sinugatan niya ang among anak. Ano ni mo tug-ani kung mataw na? Oo. Kada magkukus ako sa among anak, kamusugat niya. Dili ba nindot? Mas makilig ko. It's a trip, no? Sagdi lang good. Do you think it's healthy? Nga imo ingon na anak sa pagpaagi? You're sick, sad ka unsa no? Bahala ko eh. Kung unsay makalipay nimo. Sige buhat ta. Ang ako lang yung gusto nga mahitabo ang pinga nimo ang bata nga nasa imong subakan. Ug mahitabo lang na kung tumanaw nimo ang tanang tambag sa doktor. Yes. Pero ayaw kalimti ang akong giingon ninyo ha. Nga ako gininong ha. Kalimtan na mo ang uban. Pero dili gyud ang among gisaad nga ikaw gyud ang himuon nga ninong ni Andre Nico. Political ka siguro sa gender. Nga sa imong anak, no? Unsa lang niya kung babae? Bisag unsa pa siya, among dawato Nico. Pero nahibaw ko nga mas malipay si Angelo kung malaki gyud ning bataa. Han, kagrabe si mong gahom. Nga nag-iyon ka man, ana. Tungod kay gusto kong muambak sa dagat. Aron mo langoy paingon diha sa imong apartment. Para matambalan ang akong kahidlaw nimo. Tingalig, ingon lang ana ang imong giingon tungod kay ako may imong ikasulti karon. How about Hana? Giunsa man sab nimo siya sa pagpalami o sulti aron sa tuganahan? Simple. Igo na akong gingnan nga I miss her. Ana lang. Ana lang. Pero asa man jud ka unang mosaka ining dunggo nimo? Sa imong apartment. Uy, Nico, diin ka man kikan. Ay, namalit pinipresko ang mga prutas. Kaming duwa si Manong. Kaon gid ana day kay dako kay nagikatabang para matao himsog ng imong anak. Salamat ninyo ha. Nabalik na ang kanindot sa imong aura. Kaya nag-amping ka na yun sa imong pagkaon. Bisa mo siya kagwapa, di ba, Nico? Di ba Manong, no? Oo, pwerte yun. Nag-inom ang kukog tubig. Pwerte. Kamatuura na daghan kay kog nasakpan nga. Pilit kay tinanawan ni Dayhana, oy. Kanang manimbata. Ga. Di ba dong, Nico? O sa may imong gusto nga itubag na ako ni mo Manong. Sigunday ko dong para mo to si Dayhana nga bisamot gid siya kagwapa nga nagmabdos na. Hala, no? Unsa kay may mong reaksyon ni Angelo ni kakita niya sa inyong anak day, no? Paano ba mo naman lang yun mo siya sultihing daan? Aron ka namang bahay na imong kahimtang ron ba? Trip niya. Hala! Pagkatalagsaon nga estilo! Han? Han, wadyo ko ito kagabi eh. Gano'n man? Gimingawan ko nimo. Really? Nagduda ka nga napakoy laing gyud na una. Ikaw ra ba ang tao nakapabuang na ko Ikaw diha, please behave. Dili ko gusto nga magbaon kag kagaw ini pauli nimo. Hey! Dili ko yung anak kahugawan. Sigon si mong na una. Dili tao ni magpatakag dasmag eh. Ano kita ha? Kay by the time nga akong mabalitaan, nagawas na mo ni Hana, imo na sad ming gidungagan og usa. Believe me, pakanon gyud nako siyag bala. Once is enough. Siguro alang.
may lain kong tuyo sa akong pagpanawagan. Ansa man? Pwede ko mangangyo? Yato lang ko na kumudritso sa Cebu. Mientras ako, magsiga ang mata og hinuwat nimo? Han, dili na mo atong sapot ha? Dili na mo imong gipasalig nako. Gipangutan na takandaan og tarong kung asa ka unang musa ka inigdunggo nimo. Dali kay kang nakapasalig nako, nga ari jud ka mo diretso nako. Pero karon, kalit mang nausab og imong plano? Ngano ba na? Ngano, Angelo? Doon ako'y importante nga timanon sa Cebu. Pahawat tatong taga Cebu. Ayaw ko. Maan? Ayaw ko pakyasa sa akong gilauman, please. Unahan dyan ko, okay? Day? Aray! Manang, sakita sa kong batang, uy! Unsa day? Ginoo ko. Sakit mo tiyan? Nico! Nico! Berto! Ay! Ano ba lang? Hospital lang ako nga. Oh, si Hana, gisakit na tiyan! Manganak na! Pagawa sa signal mo lang. Datong nato si Hana sa ospital. Hindi na pabili, pagkaliga! Tabang! Nico! Kung sa mga ako'y katabang. Siya rin ba atong ba eh? Karatong diha! Ato sa ospital, kadungog ka? Gisakit na nagpay sa Hana! Ha? Hana! Uy, ginawa ko. Ayaw daw, Didi. Ayaw. Banda na lang sakit lang. Ay, inahanap ko naman. Ayaw tao na na. Ano sa hospital na eh? Ano sa kayo? Ano pala gamay? Hoy, Nico! Pagbantay sa mo pagkanaw hagdan! Ay, kadi ka maligas, ha? Oran, oh! Ginawa mo pag-drive tanong ha? Angelo! Iyak po ko! Pas manong! Ga, talingkura rin na snake ko. Isayo, samot kami, nervyos na ko. Ika, nagtanaw niya ka, wapang himutang diya. Marami di siya gisahulan sa pagpaspaso diya. Talingkura rin siya. Dong! Duulag to, eh. Singkip sa nuno siya diya. Ulos ba ninyo ka imposible, oy. Kumusta na ka si Hana? Tumana na kung gisugo ni mo. Mar, ano? May gawas ng doktor. Nanganak na tingali si Hana. Thank you, Lord! Nico? Nico, saan na? Nanganak ko si Hana. Uy, Lucky! sa ato pa. May na yun, gidi ay ang Andre. Dindot kay nga Berto. Han, kumusta? Kaluoy sa Ginoo, okay rani ko. Tungod kay wagid ko paanto sa ugdugay sa akong anak. He's a healthy baby boy, Nico. Okay, hulong sa pagkasalamat sa Ginoo. Huwag kaya gidungog ako mga pagampo para sa kaluwasan ninyong inahan og anak. O gusto sab ko magpasalamat sa tanan gyud imong mga pagsakripisyo. Gikan pa ni atong wa pa ko mahibaw nga nagsabak na di ay ko. Hangtod na karon nga nanganak na ko. Grabe ang imong nahimo sa akong kinabuhi, Nico. Dili ka bayran og sapi. Ayaw na ko nang nagkwenta ha. What are friends ko? Pila ra ka friends ang parehas nimo, Nico. Dili na ko lutaan ng kwentahin eh. Ang bugtong rin ako pangayoon na tumana lang gid ang imong gisaad nako nga
Ako gininong sa bunyag ni Andre, ha? Ikaw ugwa na gilain niko. I swear, amo nang ipasolo nimo. Wow, thank you. Hi. I miss you. I miss you. Very, very happy. Oh. Welcome home, Andre. Salamat kani anak yun ka sa ato, anak. Murag ako namang nakita ang kalipay ni Angelo, hindi kakita niya sa iyang anak. Sobrang magaling ako kahinam nga makakita dayon sa bata sa dihang wa pa pasulti ang doktor na bigawas na. Unsa na ka si Angelo, no? Sa diha pa siya sa oras sa imong pagpanganak, unsa no? Nasiguro na ako nga wa gyud kabutangan sa kalipay nga iyang bation. Tinuod na eh. Baby Andre, gamayng pailog lang ha. Ug magakos ka na unya ni Daddy. Hey, ang sayo mong kiuna-una. Wa, Suwa lang para nimo nga niya ako sa imong tupad. honey, di ginamaong. Nalipay gani kay ko nga ni anig ko. Kinahanglan nga wala next time ha. Ha? Atong sapot pa. Nga dili na kamo sakay sa barko. Yes. That's my honey. Pero tugutan gyud unya ko nimo sa pagadto sa Cebu. Yes. Yes. But not now, honey. Kinalang tagbahon ko unang akong kagalingon sa pagkakos nimo. Tungod kay gusto pa kong mamawi. Imagine ha, dugay ko kay kang nawa. So dili pwedeng mular ka kadayog Cebu. O kung ihatag na unya nako nimo ang higayon, aron nga makapakita ka na si mga asawa, kinahanglan nga na ako. Ha? Hey, don't panic. Kaya ato ra unya kukutob sa hotel unya ang akong sakan mientras tuwa pa kanihana. Dili ta ka disturbuhan sa imong moment. Sa inyong moment ni Hana. Bahala na siya managinot. Sali na lang bitaw ang iya. Kaugyod. After 1 month, mularga na dayon ta sa Cebu. 1 month pa? Reklamo ka? Ipahimutan sa kuon na kamo pa ulit sa inyo ha. Okay. Honey, hon, come here. Abi na ko, pwede na kumulat ka, okay?
Di akin na sa imong kwarto. Unya, no. Come here. Masa ka bang nakakamandiha sa layo? Dool sa ba? Unsa man? Di ba? Oh, Yes, eh. Ayos. Di man ako makontak si Angelo. Ha? Ganihara kay ko nagpunay og kontak. Pero di gud ko makasud. Off ang iyang cellphone. Basig mo naranganan sa opisina. May yatiman patingali. Diha lang sa nimo si Andre ha. Mugawas ko kadiyot. Sige. Slow down lang gamay part. Kaya nakakuha na ang green nga gate sa unahan. Akong pliti oh. Keep the change. Salamat, sir. Hala! Manong? Manong ano ka? Hala! Si Dong Angelo, ma'am, oh! Ni Ana! Bukadong! Musta? Babe! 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 Kuy! Kuy! Lahos na lang mo sa sud, sir! Ako na imudan ining mga butang nimo! Tana, babe! Na ako ipakita ni mo. Dali! Nico! Nico, di ana ginang atong kita abot! Bro! Oh. Uy. Kinsa ng bata? Imong anak, babe! Oh. Ha? Atong anak! Dati ka na gid, bro. Tarong uy. Di ka mo tuo? Andre, dili mo tuo si daddy, oh! Pwede ba? Ayoko niyo sugata og imposible nga istorya. Ha? Ha? Pagkadako yung imposible. Babe, unsay bote mong ipasabot? Karon na lang. Human sa dagang tuig na milabay. Gawa yung ka makahatag na kong Tungod anak. kay karon paghihatag sa Ginoo nato, babe. Bro. Aw. Kung nagkaanak ka, dili na ako. Unsa? Mas mutuo tingali ko. Kung moingon mong inyo ng anak ni Rico. Sido ko. Ay tag-ig na ang ako manghunoy, Angelo. Bitaw! Bitaw dong! Bogat na ka ng komedya ha kung komedya man gali na! Ayaw ko ninyo tabangig tunto. Ay! Kuha ang bata na. Magsulti ta, bro. Kung sa istoryahan. Ha? Kung di unsa ko niyo pagbuko-buko. Ayaw mo rin ihugaw ang imong utok, bro. Tungod kay gitahod ta kalabaw pa sa ako ginakon. Maong dili gid mahitabo nga dunggabon ta ka sa liyo. Bantog lang na tao ng bata. Kahit traidor ka! Nico! Angelo! Sawal! Nico! Mulaban ka! Pagkuban mo si impyerno! Ano ba di? Unsa ba rin imong gibuhat, Angelo? Ako'y anging mangutana! Huwag dili ikaw! Nangyapak na ka! Naliso na ng utok, di ba? Kinsa magkahang ba na? Ang di mayabang ang utok! Unang dako niyang pagsalig! Giatakan sa mga tao nga gituhuan niyang nagbinuutan niya! Mga traidor! Huwag ko'y gibuhat! Alam! Shut up! Dong! Pasayluhan nga mo sagbat ko na ninyong panaglantugi ha! Ang kuno na ko! Angelo!
Listen to me nga may pagkakuanggol ko pagkatao. Pero ingnon ta ka nga andam na kung pagkamatyan ang paglaban ni Nico. Berto, Ako mismo, magkapamatuod yan nimo nga wagi gibuhat nga anomalya ng asawa nimo ug ang akong bayaw. Pulos nagtamod ng duha sa imong pagkatao tungod kay gimal kanila. Da! Ha! Nagbinahalay na silang duha. Mau natibok ng bata. gabaan ka sa anghel! Gabaan ka ng patagwan ni mo, Ilha. Sus Mariusep, mawadaan mo sa takaluoy ni mo. Mawa mga to respeto. Ingon ka na ini, Angelo. Grabe, pas manadak. Akong manghon na pailaw ninyo, ya imong ino nini. Imong pasangilan sa saga, bisag ka no sa. Di ko niya mahimo tungkol kay nagtamod siya sa imong pagkatao. Ayaw na ko ninyong istorya eh. Kay wa na nako kinahanglana ang inyong pagpasabot. Ang gusto na ko mahitabo nga mamahawa mo din eh. Sagradong panimay sa kong ginikanan, inyong gihugaw-hugawan. Panglayas mong tanan! Tala mo, Manong. Pasag doon na si pag-ihusay sa asawa. Siya gimbintong problema. Kanaasa mo! Dada ako ninyo! Tungod kay wa na sa ko'y gusto mo tanaw sa dagway ang sakop ni sa tanas! Kunasa mo dili magkadawat na ako sa akong anak. Way kaso! Dili ko makabasol ninyo tungod kay dili sayon ang natilawan ninyong yaga-yaga sa tao nga atong gihangan. Kay nagtuot ang tarong. Pero sobra man di kaway batasan. Karon pa kumakamatmon kung unsa din ako kahungog nga nagpadasay ang mga bakak. Tasa! Nangatulan ni kamot ako! Di na ta magdugay kay nangatulan ni ako kamot! Imo kong baharan! Shut up! Gago! Dili kay gibaharan lang kung dili! Ipaniguro ginako nimo nga makatilaw ka sa kasuko kung musipyat ka sa pagpasakit ni Nico! Nayabag ka! Mayabag! Kung dili ka mo ilom! Ay na mo pagtubay ang bitin nga dako. Bitin! Tada mo! Kay tingali ka ako pa ang dili makapugong sa kong kaugalingon. Ha? Na! Timan iki ni mananap. Muabot ra nimo ang gaba sa wa nimo pag-ila sa imong anak. Kanina, Nico. Panuway ni pagkapuyo Abi na kong giatas paraiso. Ni amday tas impyerno. Ang piyabatahan na. Han? Apasa ko? Sa inyo? No. Asa man di ay? Magklaro! Dinhi ka og ang imong anak. Puyo dinhi kutob sa imong gusto. Kaya mo gihapon ka karimahan. Huwag mausap sa atong relasyon. Magpabili ng atong paragigala sa tibuok na itong kinabuhi. Unsaon taman ka sa pagpahaw sa imong kaayo, Nico? Giingnan talaga nga dili ta magkwenta kung unsay ako nahimo ninyo. Abi ni mo hana, kalipay na ko ang pagtabang sa akong isig tao, bisan pa sa akong kawadon. Kanindot ining baya. Layo ra kayo itong among gipihaan. Salamat nga nakauyon ka. Niingon kang naglisod ka. Pero kanindot tayo ni mo bahay. Niapagit mahimutang sa usa kanindot ka dapit. Diin ba siguro nato nga safety? Dili ni ako hanak. Dili ako. Gipanag-iyan ni sa akong iyaan nga naluoy na ako. Iyang gipasunod. Katong giingon nga dagang guwa nga dito sa US nagpuyo. Oo. Pero why swerte kay namatay atong nagplano unta siya nga mobalik na sa Pilipinas. Aron anhin na mo puyo hangtod sa hangtod. Grasya ni para nimo, Nico. Og mahimo kayo nga dinhi napita mo dako si Andre. Kung dili man gyud mabuka ang mga mata ni Angelo sa kamatuoran, og hingpit gyud mo niyang iabandonar. Hilak kung gusto ka. Ayaw pugni, kay masakit ka. Dili na ko usikan ang akong luha tungod lang atong tawhana, Nico. Kung mo hilak man gani ko, kana tungod sa dakong pagmahay nga nagpakabuta ug nagpakatanga ko, nahimong gaga.
nahigugma ka lang, Hana. Sa pagkatinood lang, naglagot ko sa kibuhat ron ni Angelo. Nagpabili paghihapon akong respeto niya. Ang akong una-una nagdiktar nga dili na mo siya hukman sa hingpit. Kay wa pa ko mahibaw kung unsay gay hinungdan nga nagpasikin lang ta niya usa ka dakunsa nga magubag yun ang akong pagkatao. Gusto lang ko siyang balikan. Aron istoryahan pag-usap. Pangutanon kung unsay gay hinungdan nga nung himo man ta niyang daotang. Ayaw na. Imong isugal ang imong upa. Ayaw na, Nico. Pasagdi ang hugaw niyang huna-huna. Pinap! Ga. Ida! Wag yun ko magkumidya sa kung gingon ni Angelo. Kaganina. Nga pagkamatyan gyud na ko ang paglaban ni Nico. Mur pa o. Ito o magkuni mo ga. Ay siguro wara de ka Daprin ni- mag-unaong ko. Maigo yun karon. Oh, ayaw sa kita rin magsumbag ya. Relax lang good. Ano nagastuhay mo konsensya tungod atong tao nga buringog kutok. Ang gasto na noon. Nga nung wa man malunod nagsakyan ng barko oy. Ayaw, ana. Bad man na. Laban hagi ka. Himong yamong ang ubang mga kauban niyang walay sala. Taga-disa ka ga. Tagadara. Hay. Ga. Langga, bad man na, uy. May nang pailhon man gani siya sa Ginoo sa iyang mga sala nga nahimo. Kanang siya ragi mag-antos ba? Kanang way mga mamong nga laing tao. Hay. Luhian ako sa sunod-sunod ako ga. Ayaw kong sunod-sunod. Gagan nilagupos ako. Hiram. Hay. Ang daw ka. Wala ka taon. Muhila ka bata ka niya na ang sumpaya. O na Di na ay, Alagay. nagsagsal ka niya. Oh, sige. Uy, Bye-bye. may igor gito siya na pumati sa paglali sila tulong Nico, Angelo ug Hana. Nga, manaka. Taraway! Karon, mangutana ko nimo. Nasayop ba ko sa akong giingon nimo nga mas mayo pag si Nico o si Hana ang nagparis. Ba! Ay na lang ginagisguti. Buot man ka, oy. Sawa man maglihok ng ato. Oh. Koto bra maginas papakigala kaya kang Hana. Moron. Ay. Nagunsa na katong hudiyong dako. Naunsa man ka? Nabangga. Ang tinuod. Kulata ko ni Nico. Unsa? Unya, nabuang na day kang nagpatara lang. Naglikay na lang ko. Kay tingalik mahinaya ko. Usa ka bala rin mo tapos ni Nico. Kung nagpadapa ko sa akong kasuko. Pero asa masab ko inikahuman. Malingaw ka. Kung mapriso ko, Ang gusto na kong mahibawan kung ngano nag-unay lang mo. naganak na si Hana. Ilang giingon. Nga amo ko nung anak ni Hana. Pero wa og dili makabutuo. Una-una ha? Pila ka tuig nga sukad sa mong panagtipon. Pero may natibuok maming anak. Nganong karon naman lang. DNA ragi makatubag anak kung gusto ka. Dili ko. Bahala na sila. O sa may puti may pasabot. Ako silang gihingin lang. Si Hana? Si Hana og si Nico. Uban sa ilang anak. Ilang anak? Si Nico ang amahan sa anak ni Hana? Kaysa pumilain ako pangkunon. Na si Nico ramay akong gibinla ni Hana. Kumpiyansar kay ko. Ako siyang gipapuyo sa bahay aron dunay kauban ang akong asawa. Pero ang gagong dako, giunay ra day og sungkab si Hana. Kadtong babay Hana ang katol. Uy, Ang laki mo at gyud na kung makakitag lugar. Pero ang babae kung way gusto, mapugos magud siya sa laki. Kung ako na imutang siya dapit, nga pugson ko bisag wa ko gusto ay magkamatay ta uy. Militaw
ra gyud ang tinuod nga kolor sa gidayeg ninyong mahinhin kaayo. Oh, humog pa daes mamon. Ha? Waday kahuwat nimo? Nagigduwa gyud siya glaing team. Unya, unsa man? Unsa man rin mong plano nga? Ikaw pa magkahay gibunog ni Nico. Sa man di ka mo sang atog kaso? Dili na ko gustog samok. Kay may plano ka nga kuhaon og balik si Hana? Kung mabuang ko, Oh. Mao cute kung makigbalik ka. Dili ka man tigali hugawan aron mo kaon og salin sa laing tao, dili ba? File og annulment, honey. ha? Aron makasal na ta. Nagdali ka? Nag-ingon pa gud ko. Di ba giingatan man ka nga okay ra kung inong kapit? So, kalimti na lang ang imong giuna-una. Oh. Kay para na ko, way ayo ang kasal. Okay. As of now, dili ko mabugos. Pero, ready ka na ba nga budahan ako ngadto sa imong bahay? Kinahanglan pa ba? Nganon dili. Ato na ang tanang higayon, di pa? So, himuon pa ba na nimong problema? Well, nahibaw ko nga gubot pa kaayo ang imong huna-huna. Kay kinsabay malingaw nga tutuhon ka, di ba? Okay. Hatagan ti kaghigayon sa paghuna-huna. Thank you. Ayaw pa daw ha. Ha? Pangayo agad ang imong katungod. Hasta na ang katungod sa imong anak. Unsa may puot imong ipasapot? Kinahanglan nga mo sustinto si Angelo sa bata. No. Nga naman. Dili na nako ipaubos og maayong akong pagkataho niko. Wa ko mangandri nga makig-away sud sa korte. Kompleto pa ko sa mga kamot og tiil. Maong buhion nako ang akong anak sa kaugalingon nakong paningkamot. Hala. Ingon kong daddy. Kaya ang gusto nako kay tawag ni Andre nako kung mahimo na uli ako niyang ninong, daddy. Niko. Kana. Pirmihan na ha. Katawa kay maurog inay. Mas ngayon buhaton kung may problema ng tao. Buang? Unya, ang dating buang lang, ha? Aron maluag ang imong dughan, dili kay buang ang mga katawa, paluag sa dughan. Kay matud pa, laughter is the best medicine. Ha? Basta may problema ka. Ngano niko? Sayon ba dahil problema hang akong kipasan ron? Di ba ganin ni madag smile, Nico? Magkabuang ni. Kung mapada ka, yes. Pero may utok ka nga makamaong mo timbang-timbang sa buhaton, hana. And besides that, knowing you, kung unsa ka kalapad o panabot, huwag ko'y pagbati nga, dagon ka ng pagsuway na may abot ni mo. I know how strong-willed you are. Ug labos tanan, naibaw ko kung unsa kalig-on sa imong pagsalig sa gahom sa Ginoo. Mong dili ka dali magupukan sa ingon lang anang klasiya sa hadla sa kapalaran, hana. Ang imong anak, mo'y mahatag nimong igong kusog aron magpabilin ka magbarog nga hinangad ang imong agtang tungod dili imong gid mo itugot nga mo'y matilawan sa imong anak ang kapildihan nga gustong ipaton siyang amahan. Nung ka nga may tabo na. Di ko musugot nga biay-biayon lang o katawan sa uban ng pinangga kong anak. Mong ako siyang panalitdan, Nico. Kana, naaraman rin na. Usa ka krus ang akong anak. Naa ang Ginoo ug mismo ikaw nga mo'y makapamatuod nga dili bastardo ang akong anak. Dugo sa mga krus ang naglatay sa iyang kaugutan. Mong kinahanglan nga mailhan siya sa tanan nga si Andre Cruz. Tungod kay anak siya ni Angelo Cruz.
Ako magabunyag kanimo, Andre Cruz, sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Han? Nakakita ko, Nico. Mayo kay imong kitambungan ang pagkakristyano sa atong anak. Ingon ka anak kapagdagnaw. Wa kay katungod sa pagpadasa akong apelyido anang imong anak sa pagpakasa. Matuod una nga anak gyud nako sa pagpakasa si Andre. Kibuangan ka nako. Ingon anak gyud kung imong baliparan ang akong demand nga ipa-DNA ang bata. Hagiton ta ka. Atong ipa-DNA ang bata. Aron may rason ka gyud sa pagyaga-yaga sa akong pag-aasawa nga sud sa taas ka katuigan sa atong panagtipon. Ako yung giampingan nga dili kabulingan sa laing tao. Ayaw kong tramay. Dili ko artista sa radyo aron ko magdrama dinhi. Kamatuoran ang imong gipangita. Mao hagiton ta ka nga magpa-DNA. Aron dili ka maawawan sa imong gibuhat kapag pasangil nako sa usa ka mortal nga sa bisan sa pagunahon na lang. Akong gikahadlukan. Mauro rin makatabang aron mo tawag yun kung kinsa ang tinuod ka sa tan. Oh, asa naman ka? Balik ka rin! Huwag ka ganay, Angelo! Hana! Saan naman saan naman tayo, Hana? Manggawas na lang ta, uy. Nata sa sul sa bahay sa Ginoo. Uya, ikat pa kita nga nakigsulti sa ato nga makagagahom para sa kabulahanan sa imong anak. Mong pugi lang muna ng imong kaugalingon ninday, uy. Ato nga katiwas sa kuan dito sa bahay. Ato dito pagyaw-yaw. O ba, adas gawas na na. Sa man noon. Wala. Ay, pagkawag respetong to, Hana. Bayas Ginoo at tahura. Oh. Lord, sorry nga wala ko kapugni ang akong kaugalingon. Sorry, Lord. Ano mo? What? Kung wa pa kayo magapugong, milupad lang akong kumo ganiya, sunod sa simbahan. Unsa magid ka amaw ang bayan? Nagpabungag sa iyang anak. Akong apelyido ang gipadha. Basta! Ako niya! Wani mo ireklamo! Wani mo santa aron dili madayon! Uway na sa kong pagabot. Maudi ay nga didto ko dadas ako mga tiil sa maong simbahan. Kay didto man di ay ang mananap. Magpabunyag sa bunga sa iyang pagkakundatan. Ay ano bang kutob naman ka siyaw-yaw? Nga may katungod ka mamubabag! Ako raw niya ang buhaton. Wa ko magdawat ang sinahagan niya. Karitong mikaging pagkakita na kong Angelo nga nagduong sa di magawas na ta sa simbahan. Kay matag ingon ning adlaw ka ni adto. Anhi man gyud maginimanim pa. Nangandam na kong ganinang daan. Kaya binakog mag-iskandalo siya. Pero sa nag-iimo siyang gihagad og DNA test, tulit pas banatad pagsibat. Tungod kay ang niyang konsensya, nagtug-an man niya. Nga si Andre, iyag yung anak. Nahibaw ko nga sud sa iyang dukhan. Iyag yung giangkon nga dugo sa iyang dugo si Andre. Pero doon na lang kita kalipugat nga rason kung ganong iyag yung ipamukos na ko, nga nagpakasaha ko, ug ikaw ang akong kasaw. Ay. Karon pa ko makamatngon kung unsa ka akong sayop sa akong pagkanaog sa among panimahay niko. Ha? Dili gyud ayon taton ako anging buhaton. Tungod kay husto ka sa imong giingon. Nga may katungod ko ug ang akong anak sa pagpahimo sa bisan unsang butang nga may kalabutan si Angelo. Maong mubalik ko. Ha? Binuang kaayo nga anhi magpuyo ang akong anak sa bahay sa laing tao. Nga doon na may kaugalingong Pinoy-anan ang iyang amahan. Maong mubalik ko dito uban ni Andre. Nakasiguro ka? Imo bang pawiyo rin imong gisulti nako? Dili kita na. Pero sa laing bahin, nahadlok ko sa mahimong may tabo kung tuan na unya mo dito uban ni Angelo. Usara imong buhaton or mawagtang ang imong kabalaka. Akong iuli nimo ang imong giingon nga kinahanglang musalig ta sa Ginoo. Ay noon. Maong pasati ko sa akong plano mahimo pa. Muhangyo lang hinuon ko ni Manang Ida ug Manang Berto nga dadon ako sila. Kaya nakinahanglan ko sa ilang serbisyo. Ug akong ipasalig nga makadawat sila insakto nga sweldo. Bisag ako rin ang sweldo nila. Okay ra na. Mas gusto sa mga ko nga naa sila makatanaw ninyo ni Andre. Manong! Manang! Ha, inom tong duha? Ako sa gawason ha. Basig na ara sa garden. Akong sultihan sa imong hangyo.
may problema, day. Mag-agad lang yun ming Nico, day. Di sa tuon maay nga musong kag balik itong ikaw raw ang imong anak eh. No. Unsaon ka palang inyong Angelo? No. Hana, Uy, Nico, unsa ba? Kaniha ra gyud kang nagsikig panghupaw. tungkol kay di ko gusto may daw ta mahitabo nimo. May pa ka, kay tinuod kang tao. Pero ito ay akong gipakaslan. Giabog ko, lupig pa'y iro. Pero wala ang datang mga hunahuna ni ko. Ayaw gastuha ang imong konsensya. Kaya ako mismo ang mihukom nga mubalik sa kiliran ni Angelo. Nagpasabot lang nga andam ko. Andam na ko sa bisan unsay mahitabo. Uy, Nico, unsa ka ba? Unsa bang wa ka naman hinuon diha mahimutang? Okay. Tungkol kay ako nasabot nga wiling ka namang gumusugal sa imong kapalaran o ba ni Angelo? Sige. Tudluan ko na lang akong kaugalingon sa pagbaton og kalinaw sa paghuna-huna. Ug akong iampo sa Ginoo nga mabuka na lang unta ang mga mata sa imong bana ug dawaton ka na lang niya ug si Andre. So way kaping kabubuton. Aron sugdan ninyo ang kinabuhi nga puno sa kahusay ug kalinaw. Amen! Manang. Akong isalig niyo ang pagbantay ni Hana ug ni Andre. Og Hana, ako iampo nga dili lang unta nako mabalitaan nga gipaantos ka ni Angelo kay naayon niya ang pagduda sa atong kabuotan. Kay sige nga moabot lang sa akong dunggan ang taho nga gipasipadaan ka, gipasakitan ka. Puy-an gyud nako ang presohan. Unsa? Panlakaw na mo. Uy, Nico! Nico, asa man ka? Ano to sila? Bangag sa ilong! Basig mag-andam lang to sa kinan. Sige na, day. Sa may angay na itong ikarga, kaya ako nang ipahimutang. Ako na lang. Ang bata na leti manadayan. Nico! Ano problema? Ako ko galingon. Ha? Kung wa pa ko magpadasahan yun ni Angelo, nga ubanan ta ka sa iyang panimay ug bantayan, dili ka unta may sapuya. Kalimti na na, uy. Mupauli na bitaw ko dito sa iyang panimay. Please, ayaw pa daog. Dili, Nico. Ako nagisaat nimo. Di na ako labaro ng imong Ayaw pagpadukos pagtawag na ako. Kung sa man gani. Mabala ka pa ba dahil gihapon ka? Nga muuban man ako si Manong ug Manang? Nahibaw ko nga magpadagan na sila. Magtiki mi kung hasta sila si Manong ug Manang. Dili niya hatagan sa iyang respeto. Oh, andam na sa kinan. Sige na. Lakaw na. Ana lang? Si Ana lang. Di ay minimo ihatod. Dili na. Mao ba? Nga naman? Ay pagsige ko na. Sige na. Lakaw na. So pa ito kaya ni mo? May problema ba, Nico? Wa. Maong lakaw na. Lain ang imong mood. Ayaw ko tagda. Okay. Thank you sa tanan nimong kaayo. Dili ko nakalimtan sa tibuok na akong kinabuhi. Kalimti na. Di na nako mahimo. Ayaw paglangan. Isa ka ng adlaw. Ayaw pagdugay kay bata kang da. Pasaylo ako. Unsa? Tungod sa imong pagtabang nako. Naguba ang inyong panakikala ni Angelo. O tungod sa nako, naguba ang inupalig ayo ni Angelo. Iyan ang saog dili imo. Maong ayaw nagkasula ang imong kaugalingon. Someday, mamawi raon niya ako. Tungod kay bisag kanusa, dili bang gyud mapapasa kung hunahuna ang tanan nimo pagsakripisyo. Dili sayo ang imong kipuhat kapag atiman ako sa padahon nga diha pa si Andre sa akong sapakan. Imong gisakripisyo ang kaugalingon imong kalipay. Aron lang gid ko ding mo mabantayan sa tanang minuto. Aron lang gyud dili mahimutang sa kukuyaw ang akong kahimtang o sa akong anak. Mao gipanikuro nako nga hangtod sa akong kamatayon. Ang tanang pagpangga nga imong gipahinungod namong duha ni Andre will be honored. Bye, Nico. Dili kagid ka pasagdan, Hana. Ikaw ug ang imong anak. Isugol na ako akong kinabuhi. Rose, magpadalipod ninyo. Pareha sa iyo paghatag na ako og bili. If ever I see you again.
ka. Nga naman kay hunong sa paghilak, sugat pa sa atong pagbiya ganiha sa bahay ni Daddy ni Monico. Nangita na sa baho. Uy, hala. Uday, Han. Ha? Nangita na sa baho ni Nico. Hala, uy, kay sukod si pagkatao hangtod nga nagduhan ni sa buwan. Sinikom di kanunay may ayuda og sa pupo. Wala niya kung pahuway na ka. Muna, mas daghan yung panahon nga sila si Nico ang maglayog kay gilihayan man gid siya mong manghod nga mahago og maayo siya na. Concern kay si Nico ni mo dayoy. Tinuod na, tinuod gid na. Dili ka bayran og sapi ang tanang sakripisyo nga gihimo ni Nico para lang malayo ko sa peligro ug para lang manitay ko. Nauy, wa man gid ang hilom, uy. Mamali ko na ta, uy. Ah, anong ikaw may magbuot? Ang peligro man kung masakit kasing-kasing na bata kung nagpunay kag ulang ga. Siya lang, batang gamay kamao ng mag-ulang ring. Kay di ay. Hastilan, ano ko na yun nga wala ka makapadayon og eskwela lang ring, uy. Ang ayan man yung taka nga madoktora, uy. Amaw. Lord, baby. Andre, hilom na, please. Hilom na. Maluoy ka ni Mami. Andre. Good morning. Uy, abi na kong natuhog ka pa. Ganinara ko nagmata. Han, nagplano ko nga mo balik na din sa Cebu for good. Tiwasan na lang akong kontrata dito sa Manila. Ug unya, mupaulit na ko din sa Cebu para maatiman ta ka. Nga naman dahig, adto lang kita sa Manila. Mas gusto ko din sa Cebu. Home sweet home ba ya? And besides, since tuan naman sa US sila si Mami o Daddy, dili na mahimo nga biyaan ni nako ang among bahay. Kay love with nako ni. Dini na lang tahan ha. Okay ra ba kung magngadtungan hilang ko? Si pagtuon nimo nako. Babaeng bayaran nga mahimo lang tungahon nimo mahimong dili. Han, karon nga nagayawa-yawa ng imong kinabuhi. Then, dili mahimo nga ako lang kapasagtan. Kaya tingali ko sa pa'y masusi mo. I want you to be happy, Han. Akong bawion ang tanang kasakit. Imong natilawan karon tungod sa kibuhat at tungoy uwaw ni mong asawa. Ipa-annul jud ang inyong marriage. Anak na ping, pero dili pa karon. Tinamasin ka, magkabalit pa mo. Dili ko gawin. Aron mo ka unsalin sa uban. Nagkasiguro ka. Inaamay po nalabaw pa sa siguro. Mauni ka na, Nisi. Han, ayaw pa yagid ha. Ayaw gid Han. Promise, I will make you happy. Now and forever. Amen. As kalingawan ako sa reaksyon sa magtiayon nga tasyaw panyong. Nakugangin tao ng inyong mga katabang dihang. Gahi kay kagtinghog nga mimandar nga pablihan ang git dayhan. Pero dali naman sang naulian ang miingon si Dayhana nga balik siya din eh. Pundo sila sa kalipay, uy. Malipayon sila. Kay kontento man sa kung gisweldo nila manang. Pero basta lipay yugo kay natuog na batang gamay. Ay, di abot og duko as paghinilak. Ay, nawili siya ni Nico. Ay, maulian raw niya na siya kung duaon siyang Nico. Dili na, oy. Untua! Di na ko gusto mapakita pas Nico din eh. Kay tingalig doon na raw niya dauta mahitabo nila ni Angelo. Gusto ka manang. Siya lang day! Usa sa akong tumong sa pagbalik dinhi. Mao ang pagtuon sa akong garpo. Kay basin pag mapatch up pa mi ni Angelo. Suwayan ako ang pagpaupos ug makigsulti ko niya pag-usap. Ako siyang pasabton nga wa gyud ko magtraidor niya bisag kanusa. Kamong tanan nga akong gikauban ining dapita, mo'y bugtong na kong saksi kung giunsa na ako sa pag-amping ang akong dungog nga dili mahugawan. Pero ambot ko nga nung nakaako man gyud si Angelo sa pagbutang-butang namong duha ni Nico. Maray hinungdan nga sakyan ako ang gisulti ni Langring Ida
nga dili na jud maayo nga magkita si Nico ug Angelo. Sa pagkatinuod lang, mingaw na ko ni Nico. Tungod kay nagkasuod na piyamig maayo, nag-inisipay nga managsuon. Ang pagpangga nga gipahinungod ni Nico diya ni Boday, lisod ang kalimtan, oy. Tinuod na manong. Maong dili kalikayan nga mingawon gud ko ni Nico. Hey! Kapait sa epoy-an o pagkasakit yun nga mutiaw sa kapalaran. Kaayo na bayang ibalhin og puyo dito sa buwan, oy. O adto magkamutihan. Malipayon ka lang. Puyo kita dito. Karon lang gani manong. Uy. Gimigaw na ko ni Nico. O saan? Gimingaw ka. Tabang mahal nga makagagahom sa tanan, i-delete in taon lang sa among dughan kining pagbati nga dili gud kapugan. Ikaw lagi taon o Ginoo ang makaalam-alam namong tanan. Ana, ang bata mihilak kay gihilasan. Oy, siyalan. Gilasan gyud, grabe. Dili pwedeng ingnon nga aging pagpasalamat lang kanang ang iyang paghilak kay ato gid siya nga giulungan ug ang iyang inahan. Anak ni ana ang daddy oh. Hilom na. Di na ka-istorya pa si Mami. Dali. Ay, kugos pa. Kay kantahan ka ni Mami, ha? Ga. Kanta gyud. Ayaw sa akong punig tabi ga ha. Aron mo tug ug balik ang bata. Pila paghani ka oras nga nawa mo sa akong pananaw. Pero mura ko sa nakatuig ang gidugayon. Tungod sa sakit sa kamingaw ako gipati karon hana. Ako lang iyampo. Gawa tayo na utang mahitabo sa imong pagbalik sa inyong kaugalingon. Wa ta kabugnaw. Aron dili ka mo padayon sa imong giplano. Tuti gustong gid ko magkauli mo si Angelo. Tungod kinaamoy anak ka kinahanglan niya. Ang higit kinaa mo mga ginikanon na saksi sa pagdako sa inyong anak. Aron naa mo nga makagiyan niya. Para dili siya musubay sa huwing dahon. Kasakit sa kamiyo. Ipangita na ko ang hilak ni Andre. O ang kalipay nga akong makita sa imong mga matahana. Tungod kay naa ka ni Andre na nagpatambal sa imong problema. Kimigaw ko ninyo. Pero ako ni kagwanta ko. Tungod ka lang sa kalinaw ninyo ni Angelo. Ay, hatag unta sa Ginoo ang ako gipangayo. Nga magkauli ginunta mo si Angelo. Tungod kinakinahanglan niya si Andre. Uy, Unsa inyong gibuhat ini? Na mauli mi. Kay mao man yang among bahay ni Andre. Kung guruyon takaha ka, ngadto sa gawas sining bayan. Unsa may imoy kasulti? Dili ko na mahitabo. Kay di man ko bunot nga magpatara lang kun imo nang buhaton. Aha! Kalusa ka lang makatuon sa pagbaton og kaisog aron ko atubangon. Karon lang gyud. Tungod kay ako mang nahuna-huna. Kun unsa kada kong sayop sa akong gibuhat nga nanaog lang ko dayon din hingawa ta magkahusay. Nahibaw ka nga wartay angay pa usayon. Mas nahibaw ka nga mao ginay-angay natong buhaton. Tungod kay dili man ko hungog gamuton lang sa dakong kasayon sa imong gipasangil nako. Kinahanglan nga ato kining klaruhon. Kinahanglan nga maoy mo patigbabaw ang tinuod. Unsa bang tinuod ang gusto nimo ipalutaw? Ganaan naman ebidensya sa imong pagtuntun ako. Sa paghimo na akong buwang. Kundatan! Unsay sunod nga mahitabo. At ang ang laing sumpay ning atong sugilanon, may buntag pakahang moabot. Writer, Monique Di Gracia Sasidon. Directress, Jennifer Dato Minyosa. Spinner, Ariel Mangkao. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit kaninyo sa RMN Drama.
Muto ka listeners, ang part 6 sa may buntag pa kang moabot o ang cellphone wa gini. Nagpabadlong ang cellphone mga listeners. Kani kani kamuta na to nga mabasa to ning comment ron kay sayang. Pagtaod na ra ba ta wa ka basa sa comment no? Gahi kay tuplukan dira. Bita. Ang unang comment mga listeners si Maribel Almasan. Hello USA ko sa inyong sa isa sa inyong tagapaminaw sa inyong programa. Naminaw siya sa mga aso ni Kuya Goliath no, na Anita. Salamat Maribel Almasan no, sa imong pagpaminaw diha sa USA no. O di din USA na yung gibig glitter mo niya. Hello usap ko sa inyong tagapaminaw sa inyong programa. Usa day, sabi ko USA kay big letters man gud pagka suwat. Nagkabuhi na po. Langas na mga listeners. Ayan. Salamat Maribel Almasan sa pagpaminaw sa mga drama no. Nya si Lasido. Nice kay tag-as ang upload. Thank you. Way sa payan Lasido. Salamat sa imong pagpaminaw. Nya si Rico Rini Gadularuya. Salamat Sir Jan sa part 18 sa Limbo. With tulo ka heart ug tulo ka like. Salamat kayo Rico Rini Gadularuya no. Nya si Badiday. Salamat kay sa sumpay idol. Nice na jud. Hapit na jud ni Mahumandol. Maugid. Salamat kayo Badiday sa imong kanunay pagpaminaw. Nya si Edwin Panso, salamat boss Jan, maogi paabot ang Limbo with heart. Salamat Edwin Panso. Unya si Lepaday, i-off lang boss Jan, unya ibalik para mabalhin-balhin boss Jan. O lagi i-off ito na akong siya. Usahay lang siya kay murag gahi kayo ba. Ang bida niyo ni kalma-kalma na. Salamat Edwin Panso no. Nya si Chichina Aquino, salamat sa part 18. Hoy sa payan Chichana Aquino. Salamat sa imong kanunay pagpaminaw. Nya si Jean Ruiz, magkalingaw og limpyo wag paminaw ani nga drama. Salamat kay Lods. God bless natong tanan og amping with emoji tulo ka buok nga nag heart og emoji nga feeling blessed. Salamat kayo Jean Ruiz. Nya si Annalyn Samson, wow na ana ang sumpay. Salamat idol. Wala jud ko naka-comment sa last part sa nibalik ko tungod nimo. Sorry idol, na busy man sa part time idol. More upload idol ug amping always. God bless you always nimo idol. With napulo ka heart. Salamat Annalyn Samson. Okay ra no, di ka maka-comment kay kibalo ko busy gid mo ba. Wala nga pasalamat po kung natagid mo time, nag-effort gid mo sa pag-comment, man atong gining basahon no. Nya si Angelica Birami nagkanindot na gyud. Mao gyud. Salamat kayo Angelica Birami no sa imong pagpaminaw sa Limbo. Nya si Miridel Alquita. Unsay title sa background ana? Tan-aw sa akong balak-balak sa una nga hubog kuno ako no pagka 2016 pa nga acting na ako sa una ba. Ang title ani kay Pitbull Love no by Cesar Manalili mo nay title sa background ani no. Ani akong gibalak-balak sa una ba nga acting ra gud. Acting ra ba pero di ako yung nagbalak jud ana. Acting ra ko ana no mura pong ako gabalak ba pero di gud acting ra ko Naaan hinunog ako original ana kay ako may ni acting. Pero ang original ana si Kuan si kalimot mo kus nga Kuya Cardo. Kuya Cardo may original ana. Nang baong balak nung akong i-acting. Kunya salamat kay Meridel Alquita no balikon ako Pitbull Love ang title sa maong pang background sa balak no nya ang tugtog na si Cesar Manalili. Nya si IMEMS YouTube, listening from Saudi Arabia. Salamat sa part 18 sa Limbo. May sa payan IMEMS YouTube. No? Salamat po sa imong papaminaw. No? Nya si Ma'am Isim, idol, salamat sa part 18. Listening from Indiana. God bless as always. Amping idol with freer heart. Gumamila do kabuok. No? Freer. Salamat kaayo, Ma'am Isim. Nya naglangas na pud ang cellphone. Asa raman to dapit na. Dira.
Si Lingel Habman, hello Sir Idol, thank you kayo sir. With duha ka prayer ug duha ka heart no. Salamat Lingel Habman. Nga si Amor Miyok Karin, with tulo ka heart niya ha. Salamat Amor Miyok Karin. Si Sapantas Vlog, thanks Idol sa sumpay sa limbo. With ano niya, kuan Tracy ka heart, kanang heart ni Sapantas Vlog. Ang pang Valentine's Day, di ba? Puno sa gugma. Salamat sa komento no sa Pantas Vlog. Usap ka nun yung pagpaminaw. Si Eusebio Caminos, no? Si Eusebio Caminos, salamat Idol pa shout out from Dumaguete City. Shout out nimo Eusebio Caminos no di sa Dumaguete City. Salamat sa imong pagpaminaw no. Eusebio Caminos no. Salamat kayo. Si Bon, galangas ng cellphone da. Nani? Galangas-langas na. Saan naman tayo nila? Si Bonfer Kinal Kafaet, comment siya sa paibalo na ko sa Hapidakidak bang update no nga may stop sa no. So paet gyud pud. Pero pasang di lang basin pohon, masumpayan na nato ng drama no. Agad lang kita anig mahuman ang salida no. Ya si Miko. Ika salamat sir, excited na pud mi sa episode 19. With emoji nga namula nga nagpahiyom no. Salamat Miko. Ya si RJ Tantoy, salamat Idol Janken Anota sa sumpay sa Hapidak. Salamat Salamat Idol Janken Anotas sa sumpay sa Hapidak Dak. Idol Janken Anota lamion to siya paminawon. Maugyad makalingaw. Puho na gini nato masumpayan og mahuman ang salida no. Si Lisa Norris, salamat kayo sa episode 18. Makalipay kayo. More blessings to you and sa pamilya nyo. God bless. Dua ka heart o dua ka prayer. Salamat Lisa Norris no? Sa inyong pagpaminaw. Si Lori Mi Victorasyon. Sir Jan, na ba sumpay ani? Mao na ni. Part 6 na gid no sa may buntag pa kang moabot no. Salamat kayo Lori Mi Victorasyon. No? Salamat sa imong pagpaminaw no. Aning drama ha, may buntag pa kahang moabot. Nya si Luz Bis. Thank you good Idol. Dugay hinulat na ko ani na Joyce sunod wa na galangas na. Galangas jud. Nara to dapit na. Thank you good Idol Dugay hinulat nako ani. Sana na-add joy sunod nice man jud imong upload kay linaw kaayo. Thanks again. Hope you're doing fine. God bless to us. Salamat kay Los Business sa imong pagpaminaw papaabot aning limbo nga drama no. Hapit na hapit na tingali pod ang part 19 no. Hapit na makompleto ang 7 ka episode siguro. So mao po na itong panikamutag ma-edit na listeners no. Human sa munyeka kay una itong munyeka aser man to naglangas man antara si Badiday Idol pwede ka mag-upload ng drama nga chululot ang anghel nga charot naman gud na nag-upload pero wala human na wala gi ko ani no pasensya kay no kay murag ang uploader ani wala na siguro kasunod sa ubang episode ani sa laing istasyon no kay man siya kasumpay na masin naputol ba samot na ko nga DWHP niya kung adigyo ko kasunod ato ang drama ba pasensya kayo no Badiday sa pangita ni mo ning drama si Fabricator shout out Idol from Apalit Pampanga. Salamat kayo Fabricator no di sa Apalit Pampanga. Salamat sa imong pagpaminaw sa drama no. Pa-shout out Idol from Apalit Pampanga. Mike Delta Force. Shout out nimo diha. Mike Delta Force no sa Apalit Pampanga. Salamat no. Fabricator ang nag-comment no.
Salamat sa inyong pagpaminaw di sa Pampanga, no? Ug si Joji Rick Manhinamon. Idol ganahan kay ko sa imong mga drama, padayon lang sa pag-upload with like og emoji nga nag-smile. Salamat kayo Joji Rick Manhinamon, no? Sa imong pagpaminaw, no, sa drama nga Happy Dakidak, no? Si Ambot Kinsa ni, salamat sa pag-upload sa Sumpay, sir. Wala jud na ko skip ang 11 minutes nga ads with emoji nga nag-smile. Salamat, no? Ambot Kinsa man eh. Na question mark naman yung profile. Na si Rosie Daguhoy, thanks Sir Jan. Mangutana lang ko loads kung sa name sa imong isa ka channel. Salamat Rosie Daguhoy, no? So natin mga drama dito sa Picas channel, no? Sa Jan Radio. Daghan kag mapaminaw dito nga drama, no? Unya si Rodriguez Generos, sayang oy di ko ganahan sa katapusan kay wa sila magkadayon ni Rene og Alona. Unta na parto, wala man lang maglisod si Raymond nga nangayo og pasaylo kay Alona kaysa nagian niya kasakit ni Alona. Emoji nga nagluha ang mata, no? Guol. Na po emoji nga nagkatawa ang gipaningot. Mao lagi mao to ending lagi ng drama, no? Kani mangulat ako. Luoy si Rene nga matinud-anon. Kaduhan ako ning paminaw ganahan jud ko ba. Di ko pulaan listening from Saudi Arabia with emoji nga nagpahiyom nga namula. Salamat kayo Rodriguez Generos, no, diha sa Saudi Arabia. Kaduha jud nimo gipaminaw din ning drama, no? Magulat ako, salamat kayo. Diya si Amor Mio Kare na pod, no? So upat ka heart, salamat Amor Mio Kare, no? Si Mil Alfil Landos, muna among ganahan sa bukid na paminawon idol. Salamat, no, Mil Alfil Landos diya sa bukid, no, naminaw. Salamat sa paminaw sa pahulay sa kalinaw nga drama, no, action eh. Si Chelsea Kadayuna, no, ang atong listeners ni sa mga niaging tuig, no, nya mo support pod sa atong kuan sa mga niagi, no. Butan dyan ni si Chelsea Kadayuna, no? Tabang ni siya sa itong mga niagi, no? Itong nasuspended akong channel. Apil ni siya ning tabang, no? Nga makapadayon to. Kay naghan matang mga listeners sa una, no? Nga mga mangiloyon ba? Tabang sila nga tagaan ko nila ang palod para maka-upload dyan kung mga drama, kung mga time nga kapila kung nasuspended kaduhan dyan. Ito na nakatuluan pa yun, grabe, no? Salamat ko kay naaning mga buutan nga listeners nga nagtabang sa kuha sa una sa mga naging tuig, no? Ya, padayon gyud pong nagpaminaw karon. Salamat kayo Chelsea Kadayuna, no? Shout out, no, Chelsea Kadayuna, no? Ug sa ubang mga listeners nato nga mga gusto kayo mo tabang, no? Sa una sila Ma'am Life Journey, si Ma'am Gisole, sila si Ma'am Bill, sila Kitty Garcia, si Divine, Divina Gracia, Super Pop Girls, no? Ang mga sa una dyan. Ang uban, dili magpaminsyo, no? Wag yung kalimot ninyo, kahit bisan pag na, wala naman po muna comment, no? Pero ako kalimot ninyo mga kalisuners, no? Salamat kayo yun sa inyong mga tabang, no? Huwag mo ito mga kalisuners, kaya nahuman nagbasa na ko ang comment. Tingali, ugma na po na maka-upload sa Muñeca, no? Kaya mas una man itong Muñeca o episode kay sa Limbo, no? Sa ako ang edit ba. Thank you so much mga listeners for watching sa itong vlog o for listening sa mga dramas. Amping mo kanunay mga listeners. God bless na itong tanan. Advance, Merry Christmas.